Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Gamit sa mga nangu sa mga kagamahanan sa tibuok kalibutan. Aron ikaw, Kristo Jesus, mapalayo sa imong katawan. Tabangin mi, Diyos ko. Tabangin mi ining panahon sa imong kahuyang ug kaway pagsalig sa imong pagka-Diyos. Unsay imong hunahuna, Linda? Nalain tos padre nako. Feeling na ko, wa nang. Bitaw do. Kay dili man to dautan akong gisulti do. Nang, sa tinuod lang, kahilakon ko siya magisulti. Parehas magitag ko na huna nang. Ingana masad akong pagtanaw sa mga nahitabo karon. Ay, salamat nga naagid taon ko'y kaparehas ug hunahuna. Feeling na ko daghan tanang. Pero maulagi, nagpakahilom lang. Maong nagpakahilom lang. Kay unsaon, mismo mga kadagkuan man ang naguna-una. Sakto gid ka nang. Moingon sila dili ni joke ang virus. Ngano? Joke di ay ang Ginoo? Correct, Linda. Correct yun ka. Sige lang nang. Tabangan tinig ampo. Tabangan tinig ampo nga makita unta ni sa atong mga kadagkuan sa simbahan. Kumusta naman ka, Pader? Wala namang gibalita kape naman sa semana. At doon baka na ako balik sa kumbinto, no? Uy, hello, si Pader. Hello, Pader! Noy, Pader, naghila ka? Ngano mga Pader? Naunsa mga Pader? tabangin ko niyong ampo, Noy. Tabangin ko niyong ampo nga mahumanaw taning tanan. Salamat, Noy. Bye. Oh, hello, Pader? Pader! Hello, Pader! Pader, ay! Ping! Gring, nanuwag si Pader, Gring. Naghilak. Uy, ha? Ano man kuno, Ping? Unsa may iyang problema? Ambot. Basta kiniingon lang siya nga magpatabang sa kampo. Uy, hala Ginoo. Natakdan siya sa virus, Ping. Simba ko kaya milagring, uy. Di pwede, sakitan na nagnipon. Ug naglain sa nayantiyan. Ay, saba diha, Ping, uy. Ngano, kung sakitan og ngipon si Padre, manawag yun nimo og magpaampo. Dako gyud na iyang problema, Ping, kay dili man na siya manawag nga maghilak para lang magpatabang og ampo nimo. Pari gud siya. Nya unsa man ka, Santo Papa? O, sa may atong buhaton na ni Gring. Naratol na rabakong sugod diri, Gring. Aw, buhato na to iyang gihangyo, Ping. Magampo ta para niya. Oo, Gring. Pagdagot og kandila, dali. No. Di ko angay magpadaas ka balaga. Sa kalibog. Sa kahadlok. Sa kahuyang. Diyos ko. Ikaw ang akong kusog. Ikaw ang akong kahayag. Kining tanan. Kaya imong gitugot. Ikaw na nasayod sa hinungdan. Dili ko mo question. Mutuman ko sa imong kabubuton. Amahan na mo nga naa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dili sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylua kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay.
hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Gring, tawagan ako sa Father ha. O tanong lang yun ako kung sa iyang problema. Sige, Ping. Tawgi, Ping. Sorry kayo, Father, nga nanawag ko ni mo ini, ha? Gusto lang ko ma-enlighten. Way problema, Lida. Salamat nga nanawag ka og nangutana bahin, ana. Unsa gyud ka ni Father? Nganong gitugot ni Lord nga mahunong ang mga misa? Nga dili na may makakalawat niya. Lida, nahinumdum ka ba sa to isulti sa di pa magsugod og pangalawat? Ginoo, dili ako ang imo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamayo ako. Sa ato pa, Father, dili na gyud mi angay nga mo kalawat niya. Ato ning pamalandungan pag-ayo. Samtang atong pangayoon niya nga unta, mubalik na sa normal ang tanan. Mamalandong kita nganong gitugot ni sa Ginoo. Mamalandong kita nga basin dili na gyud kita takos nga mukalawat siyang lawas ug dugo. Dili kita angin mag-uol. Hinoon, himuon na to kining opportunity nga magkahinurusol. Nga magkatanaw sa itong kaugalingon. O baling kamuta na to, nga mahimo na kitang takos, nga mubalik pagkalawat kaniya. Oh, Father. Yes, Father. Salamat, Father. Bye. Lord, dili na gyud ay mi worthy nga mokalawat nimo. Grabe na gyud ay mi ka makasasa. Grabe na gyud ay, Lord. Unsa naman ka? Atoon magkanatos, Padre. Gibikugan ko, Gring. Agoy. Uy, bebe. Dali, lingkod. Ouch. Gring. Matumba ko. Matumba. Napali, matingali ning akong hawak, Ping. Tabangi una ko, Gring. Gibikugan ko, Gring. Gibikog ko. Tabang ni mo, maglisod kong barog. Usa manin ako. Kasakit. Ituloy imong bitiis. Unya, iduot imong tiil. Di ko katulid. Mamatay na matingali ko. Inis kasakit. Aragod pag pinanggol, Ping. Ayaw karatulgod. Yaka. Dayon, itulid imong bitiis. Tabangi imong kaugalingon kay maglisod kong barog, Ping. Usaon man. Mingawa sis, uy. Murag ako rin nagtikaw-tikaw ron. Paingon ko ron ilang Kuya Piping. Pero, wa ko'y nasugatan yung tao. Mingaw ko kayo. Ngayon na aman sa kaskawas. Ano wa man ka magpuyos inyo? Ako lang ugid check kung nagpuyo ba gyud sa ilang bay ang mga tao. Nagpuyo gyud ay kay mingaw gyud kayo. Maisad ka, no? Unsa ka? Gisuhulan sa gobyerno para mag-check? Wa lang. Voluntary lang. Maisag ka, oy. Sige na, oy. Bye-bye na. Kaya na po kayo buhaton. Pauli na sa inyo, oy.
Ako lang i-check si Kuya Piping sa ila. Dahin mo pa uli na ko. O sige, ipangumusta na lang sa nila ni Kuya Piping og ng Milagring. Sige sis. Bye-bye. Take care. Because I care. Mwah. Dutas akong pakiramdam ay. Ay. Niya na ko stugaran nilang Kuya Piping. Nag-unsa ka taon ang duha ka tiguang ron, no? Iduot pa, Ping! Iduot na! Oh! Ako namang giduot, Gring. Uy! Ay, itulit lagi. O niya, iduot pag-ayo, Ping! Unsa man ron, ay? Ako lang gitulit. Duot. Ako na sa Duot, giduot. Ay, iduot pag-ayo, gani. Ala, uy. Kana yung duot ka. Kalain ba? Wa sila mag-social distancing. Nagdinot-anay pa sila. Ew! Ka mga tiguang na nila. Grabe sinang milagre ay. Hat kayo. Si Kuya Piping kay murag naglisod nagduot. Ay, salamat, Gring. Ay, salamat sa kaluwas na gitaon ko. Kala, nakaluwas kita ka no. Gring, noon sana maganda, Gring. Ay, dili pa ko makalihok, Ping. Sakit kay akong hawak. Hala, uy. Unya, sakit pa. Gibikogan ka pa. Gibikugan? Ay, ooy. Gibikogan ang taon ni Piping. Og ako natumba ganina maong sakit akong hawak. Paulis inyo lulong. O pag hinonsol, hugaw ba di mo gunahuna. Mauna. Ano kayo baman sila? Ay, nagbasa man mig script do. Nagbasa Basa man mig mig. script. Tinuod ka to? Huwag ka ko gimino. Mingaw ra bagay palibot ta. Basig gimino ko. Yeah! Lord, mapaulin ako. Lord! Lord, panalipdi ko sa mga kadautan. Lord! Unsa naman niya, Kalaay biyanin na hindi takalakaw-lakaw, Gimingaw na kay ko maayo sa simbahan. Gimingaw na kay ko sa kumpuesto sa sakristiya. Kumusta naman ka diha, Ping? Okay ra ka diha? Okay na ko diri, Gring. Unsa man ni, ingon ani na lang yun ta? Magsinagitay na lang yun ta, ani? Unsa? Magsinagitay na bala ta, ani? Ay, why sine, oy? Siradong mga sinihan karon sa syudad. Di kita magdungo ganit tunguran ng social distancing. Si Tasing. Nasa. Ano ba si Tasing, Ping? Ha? Dol, re. Nangayabag naman nung tanig maayo, dol, re. Gamit sa gyud imo mga karaang brag ring na. Daghan na noon tagmas ka ni. Okay raman ni Ping, kay ni araman sa tasbay. Abita sa gyud ang may mas kay di na kinahanglan nga magsininggitay ta kay lagyo kayo ta. Hangtod kanus amang kaha ni Ping, no? Ay hangtod maluoy na tong Ginoo. Wa magyutay laing gilauman ining panahon na ang iya ra magyong kaluoy. Ay, Ping, manganta ta, Ping. Ha? Manganta ta og Diyos namo sa kaluoy. Bitaw no. Sige nganta ta kay pung pabitaw ni San Agustin bato nga doble kuno ang pag-ampo kung kantahon. Nga sige nganta ta. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manonobos, o Ginoo sa nga tanan.
Sos maloy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang sala itugyan na mo, dili na mag-usap kami. Ay, Di siya magkakantagring. Ako kung din kantagring, no? Ping. Bakra Ping. kagring. Hoy, Ping. Karon lang ninisod sa akong huna-huna ba? Angon sa man. Makasasa na gyud tingali kaayo tano. Ha? Kitang mga tao ba? Grabe na gyud tingali kaayo ta ka makasasa. Kay nganong gitugot man sa Ginoo nga maundang ang atong pagkalawat niya. Oh. 'Di ba? Dugay naman tang nakadungog-an ang mga istorya nga hapit na gyud ihapak sa amahan ang iyang kamot para silutan ang katawhan. Pero giduphan lang gyud sa iyang anak nga si Jesus. Ha? Aw, mura butag nakadungog na kuha na sa una. Ay, tinuod gyud tingali na, Ping. Grabe na gyud tingali ka makasasa ang mga tao. Apil na ta. Bitaw, no? Mao nga karon pa lang, Ping. Eksamino na nato ang atong mga kaugalingon. Sa'y pasabot ni mo, Gring. Magyagyagay tas atong mga sa. Oh, klaro na rin eh. Basin doon na pa ko'y wa matug-an nimo nga akong saping. Og ikaw sad, basin doon na pa kay wa masulti nako. Ha? Maayo nang makapangayo tadaan og pasaylo sa usag-usa. Samtang makahimo pa ta. Kay simbakog matakdan tas virus simbako lang gyud ipalayo sa pito ka loud. Luwas na ta. Simba ko taon, Gring. Oy, ipalayo lang yung taon ng virus. Mao gani, Ping. Wa man ta mangandoy ada ba? Pero mas maayo nang limpyuhan nato atong mga konsensya. Iawat na lang, madali ang kaluoy sa Ginoo nga atong gipangayo kung limpyo ang atong konsensya. Ginoo ko. Kalisod sa gustong mahitabo ni Milagring. Pero saktong masasya. Pero lisod. Ay, karon palang gani nga nagunahon na ako. Gipaningot ako mayo. Unsa makayang reaksyon kung mahibaw siya. Nga ang anghila nga inahan ni Pader Maura sab si anghila nga akong uyab sa una. Adi ay! Bantay ka lang, lulunga ka! Uy, gidaman na des Milagring. Pero nakadungog ko ato ha. Dili ko pungol. Yung sa mga pagkadungog, nga unahon na rin ako. Bantay ka lang laging lulunga ka. Ay, bagay mo kita ni Milagring daman nun, oy. Ay, ingon anak gid na basta may gitago. Asa na mong giloto, Gring? Paliya nga initlogan, Ping. Uy, lami na, Gring. Andaman na ng mga plato, Ping. Kay magsukad na ko. Ang mana, Di ka. nagpabukal kag luya, Gring. Ay, uy. Kadabuntag na manggod na, Ping. Very good. Imbis nga kape, luya nga tong imnos pamahaw. Hala, sige. Sige na, mangaon na ta. Alamiyas to pamahaw. Ay, Ping. Human na tog pamahaw, manglaba man ko, no? Ikaw, magpakaon man kas mga manok og baboy. Pagkahuman, manglimpyo ko, dayon maghikay na pod ko para paniod to. Unya, human na tog paniod to, magkumpisalay na ta, ha? Hoy! Naunsa mang kaping! Nasuli pa ko. Pasensya na, pasensya. Ping! Wa pa gyud ka mahumandag panghugas sa mga plato? Wa pa, Gring. Dugaya gud. Duha ra man ka plato og baso og duha ka kutsara. Ay, gugasan na lasad na ko ang mga kaldero, Gring. Dali
O lagi, hapit na. Ay, Ginoo ko. Sa may sanga kong itugyan niya. Ay, di mahimog musulti ko tinuod bahin ni Anghela. Naibaw ko nga gubot yun ang may tabo. Lupig pa niya na ako'y gibayro sa iyang buhaton ako. Be, tabangan na lang ti kag hugas, be. Ay, ayaw na. Hapit lagi ko maman. Muna na ko. Ginoo ko. Tuganan na baga na ko anis Milagres tinuod. Di ka ko bayroso na ni kun ako ng buhaton. Tabang mga langit. Dali na, be. Olagi. Mga Jedi na tagreng, magbutang manggugag krusipiho, Biblia o kandila. Oping, aron mo tugan gyud tas tinuod nga wa gyud tay itago-tago. Sige, magsugod na ta. Pagngana ng kandila, Ping. Dali asa na humas itong pangadji, oy. Oh, unsa man day pangadjia imong gusto, Ping? Kanang nubinas patay? Nagkadili sa doy. Kabinuang sa nimo. Ay, maora man gunay pangadji nga taas, God. Ay, Sige na. Sugod na ta. Ikay una, Ping. ha? Uy, ikaw lang, ladies first mong gina. Nahala, sige. Unahon ako ang bahin ni Anghela. Wa pa man gyud ko kakitaan na niya, Ping, no. Ngan ramang gyud niya akong nailhan. Moangkon ko, Ping. Diha gyud to'y panahon, gani, taas-taas gyud nga panahon, nga nagduda gyud ko, nga ang inahan ni Padre o ang imong uyab sa una, maora. Ginoo ko. Ako naman din ang nakumpisal ni mo kadtong nagpakumpisal ka, Ping, no? Katong perting daghanag na ilad ni mo. Oo, bitaw. Imo na nasulti nako. So, wa na ko'y laing isulti, Ping. Maora man ay pinakadako na kung saan ni mo. Og mangayo ko ron og pasaylo ni mo, Ping. Og ako usab ipaniguro ni mo nga wa na ko magduda sa inahan ni Padre. Ikaw na isulti sa imong saan nako, Ping. Unsa pa may imong gitago diha? Iyag-yag na! Unsa? Kangilad ni mo lulong, uy. Di, magod. Nakalitan ako ba? Mamgoy ako nadunggan pag abot yun ako tungod sa ilang bahay. Pero gibikugan naman dahil Kuya Piping. Ug ambot na sa tos ng milagring eh. Maulag ki. Ingon anak ka hugaw imong huna-huna. Ing anak ka kapaspas mo, Judge. Di, manggod sis. Kay bawo ka, bro. Time na ni nga ma-disinfect ka. Nag-disinfect magod ko perme. Pag-disinfect sa imong kalag. Pag hinulsol. Sige na, Ping. Nagduka man lagi ka. Ay, sos. Awa ra lagi ni ron akong duka inig. Sulti na nimos imong sa. Siga lagi ni ron akong mga mata. Awa ni ron. Sige. Uy, na kay virus. Unas tanan. Pasaylo ako sa tanang sayop nga kung nahimo nimo. Sukad ka ni adto ug hangtod karon. Madako man o magamay nga sa ako na nang gipangayuan og pasaylo nimo. Wa na problema, Ping. Sige na, isulti na kung unsa pa imong gitago-tago diha. Milagring. Kung ano sa man ni karon ang akong ikumpisal nimo. Akong ipaniguro nga ako lang yun ang gibuhat tungod kay dili ko gusto nga sakitan ka.
Di ko gusto nga masamdan ang imong kasing-kasing ug akong ipaniguro nimo nga kuan kanang ako ipaniguro mo panumpa gyud ako nimo diha sa imong atubangan ug ingon man di atubangan sa krusipiho ug dining Biblia. Wala na labot ang kandila nga mahal ta kay ka nga ikaw lang gyud ug wanay lain pang binuhat nga naglingkod karon sa trono sa akong kasing-kasing. Uy, nakatog. Uy, halaping. Unsa maning dapita? Hayag lagi kaayo, Ping. Unya puti tanan. Gring, panganod man ning atong gitumban. Patay naman tingali ta, Gring. Ha? Uy, hala. Bitaw, Ping, no? Uy, ang atong mga gisulob, parehong puti, Ping. Pero ang ako, siga makaayo ang pagkaputi. Unya ang imo mura maglobat nga pagkaputi. Uy, mahalon tingali ang sabon nga gigamit anang imo, Gring. Nga ko bratuhon na ni. O di ba? Nahumulan nagklorin ng imo. Samtang nga kuwa. Ping, tanawa. May mga tao nga naglinya. Uy, naaman di ay gate ka puti sa unahan, Ping. Gate tingali nas langit. Bitaw no? Arang-arang kay gate sa langit atong padulungan. Dili gate sa impyerno. Dali, Ping, mulinya ta. Ayaw mo paglagyuay. Wa na'y social distancing din eh. Ikaw, Sod. Ikaw, Sod. Ikaw, Daplin Una. Ikaw, Sad, Daplin Una. Ikaw, Sod. Ikaw, Sad, Sod. Halaping, ang uban ba kay gipasod, pero naay uban nga wa. Bitaw no? Uy, hala. Si Father James mo na yun ang nagwardya. Sigurado pasudlong yung tanag rin kay patay na sa Dennis Pader. Doon na tagring. Ping, ako na'y sunod. Ikaw, Hi, Padre. Padre. Ikaw, si Father James. Ako si San Pedro. Hala no? Kaluha na ni Mus Father James, Senyor San Pedro? Dili ni dapit sa chika-chika. Dapit ni sa paghukom. Ikaw, Ako, Padre. San Padre. San Pedro. magkasuod ka na unta. Ha? Unta? Nganong unta man San Pedro? Di ka pa magkasuod sa langit tungod ini niya. Ako? Ikaw. Ikay akong gitudlo sa kong simod, di ba? Pero anong ako man, San Pedro? Ang amo sang ako, ikaw gyud. Ngano di ay San Pedro? Unsa man di ay problema ining akong bana? Dako pa kay dig atraso nimo nga angay niyang isitol. Mong, balik ko na mas kalibutan. Now na. Matagring, matawi, yurong kay Kreng. Kreng! Ping, Kuya, wala sa kapili mo. Hinay, matumba ka, hinay. ni anatas ato. Ay, salamat sa Diyos. Kadita, sandig una kay makuha kong tubig. Kadit lang. Oh. Na, okay na ka? Greng. Unsay dako nimong atraso nako. Ha? Ayaw gyud pa makakping. Kay mismo na si San Pedro ang nisulti nako. Ha? Ganina, dito tang duhas atubangan ni San Pedro. Usain mo tingaling damgo kay nagatuog man ka. Adamgo man to o dili. Basta kay tinaw kaayo, Ping. Tataw og klaro ang gipamong ni San Pedro nga parehas og naong ni Father James. Diya ka, Greng.
Parehas lagnaw ni Pader? Lagi, Di mo Ping, pasabot? lagi. Parehas gyud sila naong og tingog. Unya, Gring, imo siyang gitawag og Pader James. Heh. Sige na, Ping. Isulti na. Isulti na unsay dako kaayo nimong atraso nako. Oh, Kay maura na hinungdan nga wa ko makalahos og sud sa langit. Maura na hinungdan nga nung gipabalik tas kalibutan. Kay wa pa ko no masettle ng dako nimong atraso nako. sa ato pa. Sa ato pa, kung wa pa ko'y atraso ni mo, nakasuod na unta ka. Oping, nakasod na unta ko. Sa ato pa, nadayunan na gyud day unta ka kanina. Dayon-dayon na gyud day unta tong imong pagkatog. Di na day unta ka makamata. Mawa na gyud day unta ka nako, Gring. Imo na gyud day unta akong biyaan. Og karon, Gring, imo kong pugson nga mutug-an mo unsay akong dakong atraso? Ngano, Gring? Gusto kang mamatay? Gusto na yung kang mubiya na ako sa hingpit? Mao ba, Gring? Mao ba? O sige! Kay mahal ta kay ka. Kaya ngimo ramang kalipay ang akong gitinguha. O kalipay magyugan mo nga muso na sa langit. O mubiya na ako sa hingpit. Sige, tuganan tagas tinood. Ayaw, Ping! Ah. Di pa taon ko gustong musod sa langit rong panahon na, Ping. Dili pa ko gustong mamatay. Pero mo na yung gingon, di ba? Namutugan ako sa tanan. Ayaw lang lagi una, Ping. Dili pa ko andam. Andam na tingali ka kay muram ka na yung gingon ni San Pedro. Basta kay dili pa lagi una ko, Ping. Sa ato ba, di lang una ako na ko itugan mo nga akong atraso. Ayaw lang lagi una. Pero, Ayaw lang lagi una. Kagahi ba ni mong ooy? Lord, salamat ah. Imo kong gisave. Kay paminaw na ako kung mutugan yung kong milagring, ako yung mag-una niyag anhas langit. O mga manok, mga baboy, daghanon na ko ron inyong pagkaon kay malipayon kay kuron. Mag-celebrate, let's celebrate! At nasa kagkalando. Ang kanahan akong banay. Perting lipaya nga wa makatugan sa iyang sa. Tuna giday ni siya isa. Dakop kay atraso nimo nga angay niyang isitol. Maong balik. Balik una mo sa kalibutan. Now na. Di yun mawasa kong huna-huna ang gisulti ni San Pedro sa akong damgo na. May dakong atraso si Piping nako nga angay una na mong isetol. Nga kung dili patungod ini, nakasod na unta kos langit. Pero daoy, dili pa man ko ready mo adto. Makuyawan pa man ko. Ako iwan na Gring Beherom dali. Hawa di haping, kay wa ko'y mayong buot ron. Uy, nga naman Gring, Hain lang pangutana, basta kay ayaw pagduol-duol nako. naglagot na ako. Ay ang na magsairing ko maglagot. Ikaw gyud. Nga naman Gring, unsa masaya kong sa... O sige, gusto gyud kang makahibao. Gisapot ko, Ping. Gisapot ko kay doon na gyud lagi kay dakong atraso nako. Buutan pa kaayo kang imahe sa tanan. Pero di ay, doon na kay dakong atraso nga gitago nako. Imo ra gyud ay kong gitunto sa hilomping. Samtang ako, dayag kaayo ko sa akong gibati. Muyaw-yaw ko pero wa ko'y gitago-tago. Dayag tanan, way gitago ang baho. Oh, naamanggod. Ha? Hilom? Kaluoy gid ay nako, no? Nagmatara gid ay kong buntag. Ay, lisod masag magmata kagabi, Gring. Hilomping! Pagkaabaya ni mong naong, uy. Naa kay atraso na ko, unya magbinuang pakadiha. Ha? Bebe, pahawa di hapi. Dili ko gustong mutanawan imong dagway. Musurok akong dugo.
Asa naman noon eh. Pila na rin kaadlaw nga wakot tinging milagring. Sobra pa man ni social distancing. Hindi siya makigdungan o kaon ako. Pastilan, kumuhata kong dool, sigahan nung kusmata. Muapir magsigang ilong. Naday ka dong? Awade ka makabantay na ko, kuya. Sabi na ko, ako yung imong istoryahan. Sulti-sulti ra de kag isa mo ko kalingon. Day, ikaw ra sa. Kini na kung sa makadin eh. Hi, Ah. Kuya Piping! Niya lagi mo. Ipaanhimin ni Father James. Ha? Uy, nga naman. Nagpatabang si Father na mong mga youth sa pagpanghatag og mga groceries sa mga tao, kuya. Among gipanghatod sa mga kabalayan. Og niya si inyo. Kadayot ko ha, kay niasud sa akong backpack. Uy, Backpack. kanindot ko ni Pader. Unsa man na, mga dilata na? Oo, pero doon na si mga mask diha, kuya. Doon ay alcohol, mga tambal, vitamins pod, og naasay thermometer, kuya. Uy, kabirikod yun ni Pader. Very good, kuya. Di lang puro pag-ampo yung gihatag sa mga tao. Apil sa atong mga panginahanglan. Gamay ra ko ng atong parokya og dili sa dako ang kolekta. Wa na ganigoy kolekta karon tungod kay wa na may mga misa. Pero nigahin gid si Father og budget para ining wa damha nga panginahanglan. Bulahan jud kay ta nga siya ang nahimo natong kura. Sana all. Mga natanang gipanghatag ni Pader sa mga tao ring. Maayo. Pusa na. Greng! Greng! Naktar mo, higanti. Pagid ulit ina. Ay. Hangtod ka nos aka ni mahuman ng krisis. Dili lang krisis bahin sa virus, kundi ang krisis namo ni Milagring. Stilan. Nagistorya na lang gani ko karon nga ako rang usa. Tabuang ani. Ako lang yung gani ning gilitok nga nias kung nahuna aron. Time pa. Gusto. Mura day kong nag-vlogging ni. Ang nakalahi lang, kaya wa ko mo gamit o kamera. Bika sa to kong cellphone. Nadara-dara. Asa tong kamera niya. Ay, dara-dara-dara. Mao ni katong gitodlo ni Lolong na ko nga vlog-vlog. mura na sa day ko vlogger ini nga magsulti-sulti nga sila rang usa. Ug una na kong vlog. Hi guys. Wow. Hi guys. Wa pa mong gihapon ko tinggis kong asawa guys, oy. Nasuko mong gyud ni siya nako guys. Pero lisod kayo sabton guys. Liman mo guys. Nasuko siya nako kay doon ako'y gitago niya nga doon ako'y atraso niya nga wa pa nako matugan guys. Pero guys, dili sa siya gusto mutugan ko guys kay mahadlok na siyang mamatay guys. Kay mao man kunoy sulting San Pedro guys, ayang damgo guys. Nga ang ako rang atraso nga wa pa masitol na mo guys, mo'y nakapapugong sa iyang pagsud langit guys. Mao na guys, kung aron pa walang salay guys, ipakita na ko ninyo ang pobre na mong Pinoy anan guys. Na guys oh. Guys. Nagunsa man nas Piping. Oh, hi guys. Uy, hala. Mga bagong vloggers. Uy, hala, nalisuan naman kaha nas pangisip si Piping. So guys, more lang to ha, karon guys ha. Hangtod sa sunod nga higayon, hasta la vista baby, babu. Uy, Piping, Oh, Gring, nagunsa-unsa ka. naglingaw-lingaw. Iwan na may lingaw ng baya.
alas kalaay guys, ipakita na ko ninyo ang pobre na mong Pinoy-anan guys. Ano na guys? Masi ko correct na. Manawag ko lolong. Pangutanaw na ko kung saan nga makakita ang ubang tawan eh. Piping! Oh, ano? Ngano man ka? Murag hilas naman kaayo kag tinagdan ako. Ha? Anong hilas man? Ay, kanang imong tunada sa pagsulti. Nganong ingon ana naman na. O, di ba ikaw may nagunaunan ni Gring? Di ba mo man na imong gusto? Natinga man gani ko anong niduol ka na ko, nga unta, di makagustong mutanaos kung naon? Ah, Mo na imong gusto, di ba? Mo na imong gusto? Uy, naghilak. Mura si day kong tinooda. Hintaon siya sa kong asawa eh. Ay, nawagtang man rin ang pagka-rapper kung ingatoon pag-istorya. Pero, di lang una na ko paulian. May isa nang makasuway sa taggamba. Ay, laaya eh. Wala naman may ipatawa pag-usab ni Father. May nilang unta to nga. Magkita sa ming lida. Bahala na social distancing. Ay, kalaay. Aha! Hala, gusto. Why not? Akong paandaron ang akong imagination. Maghimo kog laing senaryo. Og dili mi taga-simbahan. Mga taga-ospital mi. Eng. Oh my God, kadaghang mga pasyente. Dili ni basta-basta. Kuyaw na ni. Yes, doctor. Andyan ako sa ER. So many patients, doctor. And I believe they are serious cases. Yes, doctor. Copy, doc. Bye. Guys, Dr. James is at the parking lot na. Oh, kaangayan ni Lida nga doktora, uy. Bisiya nila, eh. Kadaghang pasyente. Dok, tabangan niyo kong sawa, Dok. Maluwi taon mo, Dok. Dok, Nay Piping, naon sa bilis ng bilagring? givirus, Dok. Givirus ang utok, Dok. Oh my God! Sige, Noy, gawas na dito. Kami rin bahala niya. Atiman na siya, Dok. Atiman na siya. Oh, kami rin bahala niya. Dok, luwas ako ninyo, Dok. Tangtanga ang virus sa akong utok, Dok. Ay, kabala ka nang. Kaming na si Dr. James. Siya na mo atiman ni mo. Salamat, Dok. Excuse me. Wow! Chuya, Father, ay. Chuya, ay. Ang ngayam sa di ka siya mo, doktor. Dok, sinang bilagring, she needs immediate attention. Givirus ang iyong utok. Mau ba? Okay. I-andam ang operating room. I-check ang yang vital signs. Hi, Dre. Dok. Hi, Dok. Oh. Dok. Napansin na gitaon ko. Anong niya may basurahan din eh? Ipadaplin eh. Ako? Basurahan? Ano basurahan man ko? Sabi to, niyabag man to pagka-imagine. Ganong nabasurahan man hinuon ko? Basurahan? Kalain boy? Ako man unta ito'y nag-imagine? Ganong nabasurahan naman hinuon ko? Nayabag. Total, paduong naman summer, mag-imagine ko beach. Gusto, beach. Beach scene ang akong imaginon. Wow! Woo! Kini mo saktong imagination. Ni ako naghigda daplin sa baybayon, samtang giagian sa mga babaeng nagtupis lang o mga wow legs, wow bodies, woo! Haskang hayayan ako, ane. Hi girls, hi.
Okay. Gukda ko, Ping! Gukda ko! Nagayang Gring, kay sakit akong tuhod. Holo. Anong apil naman sa silang duha? Kalain din ako ng milagre nga nagtupis eh. Si Lida akong gipangita. Asa nun to akong Aray, napanood bilay, ko. Lida. Mautoy akong gusto nga makita nga magtupis. Lida, asa... Oh. Wow! My Lida! So beautiful! So sexy! Oh, kapote siyang paa. Murag singkamas ka bagong pinanitan. Gipanitan nga singkamas. Kalami. Oh, kalami ka nagkitkiton. Oh. Love! Oh, Air na mi! si Father James. Siya leading man ni Lida. Tay paragon. Ako man ang imagination. Ako ang tay leading man. Love, di mo ko kabawa mo lang, uy. Mugamit lang tayo salbabida, ha? Sure, love. Nay naglaray nga mga salbabida, oh. Pagpili lang niya. Kini lang ito salbabida. Ako salbabida. Uy, taon sang milagring. Naghinuktok, murag si Kukok nga wa katuktok. Ping, may tuyo ka? Kuan, naghinuktok mong ka. Abi na kog may imagine sad ka. Husto ka, Ping. May gi-imagine gid ko. Nag-imagine ko sa panahon nga malipayon pa ta. Oh, Kada adlaw, mulakaw ka paingon sa simbahan para magserbisyo. Og ako, mausab, pero dili lang hinuon ko kada adlaw. Unya sa atong pagpauli, ay, lingaw ra ta bisan usahay magyaw-yaw ko. Dito sa simbahan, aligre pod. Ay basta, lahi ra. pwede mo na to ibalik nga tong kaligrig-ring. Bisag ni aratas bay na tanggong. Ug ang atong sugan, sugang naman sudan. Bisag atong sudan ba, pulos tangkong. Pwede ra gyud ka malipay. Kay pwede ra magita malipay bisan magsudan na lang tag kamunggay. Ay, salamat. Salamat, ningisi na gitawon ka, Gring. ang mura man kag dibalak gud. Salamat sa Ginoo nga ningisi na ka, Gring. Mag-aligri na lang gud gahapon tang duha. Ha? Kita na siya mag-imagine. Aha. Hey, hala, Ping. Uy! Kadako ni mong lawas, Ping. Macho kaayo ka, Ping. O ikaw, Sir Gring, bisag idaran ka na, sexy ug yummy pagyapon. Wow. Salamat, Ping. Baby Ping! Ang milagring! Tingog maron ni Padre. Oh, lagi no. Wa man ako siya makita. Noy, nang! Ako ning Leon nga niya sa ubos inyong bahay, Noy! Ikaw lang, Leon, Padre? Uy, hala. Maayo hinuon nga Leon ka, Padre, kay buotan ka man nga pagka-Leon. Wala ko ha! Ay mo kahadlok na ko! Sige, Padre. Dali, Padre. Nindota din sa inyo eh. Nagagpagkaon. Ay, mukaon ba kag mga prutas, Padre? Dili, kay Leon magkuron. Pwede manok lang. Sige, pagpili lang dito, Padre. Tuas likod ang mga manok. Salamat. Kanindot ka, no, kung tanang Leon parihas ni Father James, no? Sana all.
Wow! Ka-happy nila! Uy, Lida, ikaw nang langgam. Yes lang, ako ni. Tweet! Tweet! Nindot sa imong kulor, Linda. Nindot yung kay kulor ng imong balibo. Murag hapit naman ta makumpleto. Ni ako, ni si Piping, si Father James, o niya si Lida. Si Lulong. Si Lulong like uwang. May saging niya. Lulong! ikaw nang unggoy, lulong. Baka na naman yung saging eh. Kaya sa mga matawa. Baka na sa mong saging. Saging! Ito mo nakikiw ka og saging. Ay, gastang gabi ha sa di mo pingoy. Imo maghimong unggoy si lulong. Gikan, Luy, gikan magkakikik ni mong unggoy dito siya. Di ka mura tayo unggoy kikik. Nagluwan. Ay, sige na, Ping. Mga una tagbahaw, Ping. Ay, gutom naman hinoon ko da. Wow ba? Kaluoy ko din mo. Ikaw, sis. Ambot sa day. Ambot ang sa pagkaunsaa. Ako man ang tayo nag-imagine. Ako man hinuon ng luoy. Grabe ni mo, Bruno. Huwag na kayo trabaho des inyo. Kay, nag-imagine naman lang ka. Di man ko nila patrabahoon. Haya-haya ko din mo. Kay ang palpak man ko no perming akong mo trabaho ko. Di palaba bitaw ko. Daghan man ang nalubdan. Di pa plansa ko. Namilit sa plansa. Di palungag ko. Aw, gamay na lang ang nakaon kay puro naman dukot. Unya, gipainit kog tubig ni hubas. Hala ka diha. Onya, ang sa naman ang gibuhat ni mo? Gikuranting ko na kwarto. Di ko kagawas kay gikanaduhan man nila. So, wag na kay choice. Gawas sa pag-imagine na lang. Maugid, sis. Nasige, uy. Pag-imagine na sa diha. Doon na kay isa-suggest nga akong imagine nun, sis. Imagine na nga, superhero ka. Oh, yes! Thank you, sis, ha? Babu! Mhm. Okay, akong imagine nun nga superhero ko. Ako si Spider-Man! Woo! Yes! Yes! Ako na si Spider-Man! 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 Oy, paano mo ay? Noy, Piping? Madipiping ka karon. Ako si Iron Man! Wow! Si Iron Man ka to, no? Sigal mata naman. Ito karon. Tempo na. Lida, my beautiful Lida. Ikaw si Wonder Woman! Wow! Wonder Woman, bitaw! Ay, nganong muragwa mo ka malipay nga Wonder Woman ka? Sa di mong gusto? Si Darna? Hoy, ako si Darna, oy! Ikaw to si Darna ng lagring da? Wow! Mga superhero kitang tanan! Dili lang ako! Kita gyud. Aw, asa rin si Father James? Captain America at your service. Wow! Spider-Man ko! Wonder Woman si Lida! Iron Man si Noy Piping! Captain America si Father! Uy, sinang milagring? Si Ram din na sa Golden, he? Yun. Time pa. Murag, ako naman nalipay ninyo. Puro lagi mo nagmugtok. Si Father, nagmugtok. Pero murag, mo sa manlipay. Ngano di mo? Kung sa may ikalipay. Mga superhero nga naguntagod.
Oh, sige, si tingog lida. Superhero lagi. Pero mga duwaan raman ta. Mauna, mga duwaan rata maong ayaw kaayo pagmaya diha. Duwaan? Duwaan rata? Ay, palpak yun ko bisan unsaon. Kay, bisan ako na nag-imagine. Wa mo gipoy ayo. Ay, may pagmatog ko. Kaginansya pa kog muta. Muta! Muta mo diha! Ito? Muta? Namaligya kog muta! Namaligya kog muta! Binuang eh! Muta! Muta mo diha! Palit mo! Muta! Pabalik kami, muta, be! Pabalik kami! Palit ko! Nasa di mo palit ang muta? Dong, pabalik ako. Uy, pabalik ako na lang. Pabalik kami, muta! Linya mo. Dili ka palit ko, dili maglinya. Uy, hala, si Padre James. Father? Hoy, excuse me. Dili ko father, mother ko. Sige, bayadaan. Bayad din, tagay silag muta, lulong. Tinood ni? Namaligya kog muta? Oo. Huwag ka may baw nga, namaligya kag muta. O sige na dayon kay, mautdan mo muta ni lulong, na kalaki lang mo. Kanusa pa na siya, mutaon pag-usab. Sige na, bayadaan. Din adto ni lulong. Ah, 6,000 mo nakita si mong muta. 50% atong sharing ha. So tag 3,000 ta. Father? Mother lagi. Mother? Parang unsa day akong muta. Nganong namalit man sila? Huwag ka mahibaw. Pangpaputi imong muta. O sa kapahid lang, bisan asang dapit sa lawas, maputi na sila. O tanawa ng mga tao naglinya ganina, puro na puti. No? Mao na diha. Pero good for 1 week ra sad noon. Mupas ta ilang pagkaputi maong manginahanglan jud sila kanunay si mong muta. Hayaya ko day. Ito na karon, Mother. Siya mother. Ako si James Bond. Ha? Unsay? Masalipon kay may ka. Dali. Yeah! Tago lagi. Nitago na ko. Umana mo. Ako na sad. Ano man eh? Ito manita mo. Kalit man nasab. Nausap ba na tanan? Tabida. Bida ni Padre eh. Ganina Mother siya. Nga karon. James ba na siya? Kunya na ay mga namusil. Ibaw sa sige pusil. Nganong ni? Nganong nausap man eh? Nahibong ka pa, Lulong? Lida! Naalagin kay Pako! Ako ang anghel sa imong damgo. Ha? Iliraw ang imong mga mata, Lulong. Tanawa. Dili ba, wa na ang mga tao? Ikaw ug ako na lang. Tuod. Ikaw na lang. Ug ako. Ayaw ka tinga. Nagdamgo ka. Og dili naman tingali bag-o nimo nga basta naa ka sa damgo. Bisan unsa na lang ang mahitabo, di ba? Oo. Pero bisan wa ko makasabot. Nindot ak feeling karon. At least mauni ang pinaka-the best na part sa kundam ko. Ikaw, ako, kitang duha. Unya kitang duha. Unsa man? Nang milagring? Unsay nang milagring? Nanay milagring, oy! Ngano gud taw magmanang naman lang kanako nga imo man kong inahan, ha? Puspusan ti karon. Ha? Imo kong anak na.
Sa ako ba? Sino'y Piping ang akong amahan? Ay, unsa pa man di ay. Di ko palabot, ani. Di ko palabot. Di ko gustong mahimong anak ni nang Milagring ug Noy Piping. Di na ko palabot aning damguha! Di ko palabot. Nganong naghilak ang mahal nga prinsipe? Mahal nga prinsipe? Ako? Oh! Ikaw? Ngano? May lain pa ba naming anak nga prinsipe? Nga sa Gus Palasyo. Og sila sinang Milagring og Noy Piping. Rayna og Hari. Unya, sila nga akong parents. Mahal kong anak nga prinsipe Lulong. Wa ka ba na malipay sa imong kahimtang? Inikabot sa hustong panahon. Ikaw na ang manguo sa atong gingharian. Ikaw na niya maglingkod na ng trono nga bulawan. Wow. Mao na. Ay, ambot anang atong anak. Wa man malipay sa iyang kahimtang. Nalipay, nalipay. Napugos ka lang. Pero sod sa imong dughan, wa ka malipay. Maong akong tawgon ang anghel sa damgo aron pamaton ka na lang. Ayaw! Di ba ko gusto mong mata? Ipadayon rin na to. Ipadayon lang ni Namguha. Di ba ko gustong mamata? Di ba ko gustong mamata? Ayaw! Limutan ako. Ma! Wara ma! Gidaman ako! Ay, nako. Sayang nga eh. Prinsipe na unta ko da. Pasula. Ganun nakamata masag ko. Ay, nabitin yun ko atong damguha na. Matugog balik, pe. Matugog balik. Hiyo ko gipagatawa pag-ayaw, Brad, oy. Ayaw lang mga pakasis. Bawal pa ayaw lang. Mura bito na ko kita yun. Wabit lang. Pero, salamat ha. Wa ka malikay na ko. Nga nugod. Parehos magutan nagsulubog mask. Bitaw, ang uban, bisan nagmas, magpalayo man. Habi ni mo, Brad. Sa tinuod lang. Na-miss pa agad ako ang normal na tong life. Kadang dili ta mag-mask ba? Kadang maka-interact ta sa mga tao. Lagisis? Pero kinahanglan tingali nga, maanad na lang ta ini. Mao na gitingali nga ang normal. Paita, no? Tanaw na lang nato ang positive side ini. Ha? Unsa may positive side ni miss? Napuyo man ta sa kahadlok. Ang mga tao, tanang tao nagpuyo sa kahadlok. Pero bisan na hadlok, nagpabili ng pagsalig o paglaong na dos Ginoo. Aw, siyempre. Walay pollution, bro, oy. Kabantay ka? Bisan ganito din sa merkado, oh. Ma-feel na gini mo ang preskong hangin. Piskong hangin? Oh, hinoon bitaw, miss. Wala ko kabantay nga naay na ni mahong ilok. Oo. Kay mga ligo mo kita ng tao. Mag-ilis og limpyo. Bitaw sa? Gawas ana, wa na si mga sakyanan. Wa na itom nga asungag magikan sa tambutso. Oo. Og dito sa syudad, wa na say traffic. Bitaw, sakto gud. Ang virus ra gyud ang nakasulbad sa traffic. Og ang mga pamilya, bro, nagkatapok na kay wa may choice. Mao gyud. Mao tingali nga gitugot lang una ni Ginoo, bro. Kay aron ang tao mobalik sa basic. Sakto gyud ka, sis. Sakto gyud ka. Ay, Ngano nang hay ka man? kabulahan ka nako kung ikaw ang akong maasawa, sis, no? Pero imposible. Imposible nga makagusto ka nako. Why siguro, oy. Una na ko ni mo, bro. Ha? Uy. Saan iyang lawas nga gisulti? Sure to? Dito nako imagination? Kay tagal kong inasam, ikaw ay
mahagdan kahit sa panaginip ko man lang. Kay tagal na imo na Gring ha. Ako sad ni. Limonada? Oh. Para nis atong panglawas. Ping, nakabantay ko ba? Unsa man? Sa pila na kasimana nga ni Alang Tasbay, unya nagkaunta kanunay og utanon. Unya nag-inom kanunay og sama ini nga lemonade. Usahay luya og tangad. Murag wa naman ko panakitis akong lawas, Ping. Mura man kog nilig-on. Mausag ko Gring. Ay, dako sab gyud di ay ni og gikatabang sa atong lawas, no? Oo, dako kayo. Paminaw ko nako. Murag ni kunhod lang akong edad og mga napo katuig. Yate ra. Ikaw dewa? Aw, mura bitaw, no? Sa ato pa Gring, makasugakod na ta. Ha? Makapait na ta. Makatuwad-tuwad. Hoy, paghilom, oy. Social distancing gani. Unya ikaw diha, lain ay nahuna-hunaan. Ngano na kayo nga magka nga lain akong hunahunaan, ha? Lain din ang makapait na tapag pananom og balik. Aw, ha? Mananom ba? Kay wala ba yata ka pananom kay sakit na itong mga hawak. Di na ta kasugakod og tuwad-tuwad. Magtuwad-tuwad ba yan na magtanom? Siyempre mo pagtuog ring. Saba diha. Tuwad-tuwad. Taon sa kong asawa. Naglaong pag yun taon. Nga, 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 nga. Nahuman ragyo taon kong tanong. Oh, tubig di mo. Abi ko mag-unsay imong gipang tanom. Kana raman di ay. Abi man akong mga utanon. Uy, ayaw gyud na iragring. Di gyud tinuod ni utanon. Pero dako nig ikatabang sa atong panglawas. Ngano man di ay. Unsa man di ay na. Di ba para panindot raman nas palibot? Uy, naunsa man ni siya. Ay, wa man dayon ni siya kalibutan. Musuyop ni siya. Kuan ka ng mga daotang elemento, Gring. Aha, musuyop na silang mga kriminal, Ping. Butang ni. Ingon man ka mga daotang elemento. Ay, ka na ba mga toxic sa hangin ba? Kanang makadaot na to ba? Aw, apil ng virus, anak, Ping. Basin pa di ay. Ay, maayo unta, no? Unya pa gyud kung magabi mo pagawas ni sila og oxygen. Ha? Uy, ato nang isod og container, Ping. Uy, mahal ra ba ng oxygen? Ay, uy. Ay, nindot na tanaw na mong pobreng payag, uy. Naanay mga snake plant mang kunoy pangan ining ipang tanom ni Piping sa among palibot. Uy, mao ba? Kanindot good nang. Nami dagan anak simbahan nang. Ay, oo. Dito bitaw siya nanguha. Ngano nang? Ay, kadiyot inday lida ha. Kadiyot, babay una. Nganom ka ha? Dito sa among bukid, may payag kami nga gamay. Maoy nagpuyo dito si tatay raw si nanay. Ang among trabaho manindarag bagakay. Gamonog nigo, pabaylo ag humay. Uy, Ay, Ping! ausam ka, mura makagdibalik sa kanormal. Ping! Tugan! Oh, Tugan sa tinuod. ha? Ayaw pamakak ha. Gring, Ayaw gyud pamakak, Ping. Gring, ngano man ka? Ayaw kong pangutan Basta kay sultihi ko. Sultihi gyud ko tinuod, Ping. Musulti ko, Gring. Oo, Ping.
Sultis tinuod og ayaw gyud pamakak. Sulti sa tinuod og way lain gawa sa tinuod, Ping. Nihila ka. Nagpasabot nga guilty ka. Tugan sa tinuod. Gring. Di lang ko mutugas tinuod, Gring. Di lang ko. Tugan lagi, Ping. Tugan. Malipay ka kung mutugan O, ko. Ping. Malipay ko, Ping. Mau ba? Kung sige, mutugan ako sa akong damgo. Atakam ko na sa akong dakong atraso nimo. Kung nimo yun ang ikalipay. Gring. Nakasa ako nimo kay wa ko mutugan. Ayaw tugan, Ping. Ayaw tugan. Ayaw biyag yung tugan, ha? Ayaw biyag yung tugan, Ping. Ayaw. Wala magkaklaro na. Ingo katugan. Nakaroon ayaw na sa... Ay, dili manggod ang imong atraso ako ipatugan ni mo, Ping. Ang sama rin. Kadto mang mga snake plant kay hindi pang tanom gud. Imo man sa tangpat yun sa nervyos, oy. Ha? Ang sa pagod na. Kaya ano mga na itong mga tanom? Sa simbahan to gikan, di ba? Oh. Gikuha ra to nimo. Wa ka mananghid ni padre. Mananghid, oy. Oh, Lagi. Flashback ta, ha? Dagana lang pagpanguha, Noy. Dagana magkada diha. Salamat, Padre, ha? Ay, may dahil ni mga tanumara, kaya abi maguna ko og para dayan na ni sila. Doon na kayuhan nga ikahatag sa paglawas, Noy. Sige, Padre, salamat ini. Og salamat sab sa dani mong mga lagot mon. Moto ni tabo, Gring. Watong ko mangawat, oy. sorry, Ping. Pika, di palante ka mahal ay. If my people will humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Thank you, Brad, ha? Nindot kaya akong feeling humanatog kanta. Bisa nag-video chat lang ta. Mas nindot ang akong gibati, sis. Mura ko gibayaw sa langit. Wa ko magdahong nga mahitabo ni nato. Nga magduwit bisan nga ni nga video chat lang. Nindot gid, bro. Kay prayer man tong atong gibuhat. Ha? Nagkanta ta at the same time nagpray ta. Usbo na niya ito nato, sis, ha? Sige ba? Ugma na sad. Bye, bro. Bye! Woo! Woo! Yes! Lord, thank you, Lord. Thank you. Woo! Lipayan ako, Lord, oy. Kanindot sa kong gibate. Gusto kong musyagit. Gusto kong musyagit. Woo! Lolong! Saba ba mo? Lord, salamat, Lord, ha? Murag, magkauyab na gid ko ani, Lord. Magkauyab na gid ko ani. Woo! Kay tagal kong inasam
ikaw ay mahagdan. Kahit sa panaginip kumanam, kay tagal ng hinahan. Mau ba? Uy, maya noon. Lagi kuya, ipaya lagi na ko. Mao dahil nga ni Aregyo kabisan bawal ang magsurisuroy. Aw, nagmas tang duha kuya. Oo, noon. Oo, lagi. Kwan, o nakasabot kay ko sa emong gibati ron. Ipaya bitaw na ko kuya. Bisag ako ra yung usa. Mukalit ako mayagod. Unya ang akong dugan. Murag mubuto sa kalipay. Mao lagi nga ni Aregyo kanako kay nangita kag kasultihan. Sakto gi ka kuya. Pero ayaw lang sa palabi o kumpiyansa ha. O para bagyo ka para bagyo ka manguyab niya. O wa ka pa niya sugta. Mo nga ayaw palabi kay tingalig masagmuyo ka. Ha? Simba ko lang ba? Ah. Wate ka i-discourage ha. Kuan lang, gipakita lang ako nimo nga dunay mga posibleng mahitabo nga dili na to damhon. Bisan manggani ato na, mawa pa manggani gihapon. Mura lagi tong hugot kuya. Ay ako lang ni gipambit nimo ang ako na sinati na. Na broken hearted gyud ka sa una kuya no. Akong first love. Unsa din nahitabo, ha? Uyab mi. Katong nag-eskwela pa ko syudad. Sa Kristan ko, unya naka-eskwela, nakauyab ko. Mahal kay ito na ko tong bayana. Pero naundang ko kay namatay naman tong pare nga nagasto nako. Mao to nga ni pauli ko dinhi. Wa pa manggoy cellphone sa una. Mao to nga naputol sa nga mo relasyon. Sa ato pa, wa may proper closure. Ha? Wa gyud mo magbuwag og formal. Oo, wa. Ouch. Siya. Pero nakita pa mi adto. Ha? Di balik mo ko syudad. May gikuha matingali ko adto sa kumbinto. Og niadto ko sa iyang boarding house. Mao to nga nagstorya mi. Iya kong gipasaligan nga ipasud nga working student silang eskwelahan. Pero wa naman ko makabalik sa syudad kay nagkauyab naman ming milagring. Agoy. Dako sa atong bayana eh. Wa na gyud mo makita kuya. Ay nagsige mig kita baguhay ra. Oh, ini lang yung tuiga. Mao ba kuya? Kuan stoy ato ra ni ha. Bisag nakaslayo ako lang ihunghong ha. Ha? Oh, layo man gyud kay ako lang ihunghong. Ato ra ni ha. Ang inahan na ni Pader. Ha? Ito kumbira mo ba? Nga nakasulti man ko nimo. Di ra ba gyud ka kasaligang bataa ka? Kuya, bugat kayo na. Di ko tapa naman. Di ko magpataka og panabi ana. Magkasali ka ko nimo. Makasali ka na ko ining higayon na kuya eh. Kulbaan gay ko pag storya nimo. Ay, kalit mo kung dibugat kong dugan long. Mutong ako nasulti. Kahibaw sinang milagring ini. Wa, Patay. patay mo lang. Perting patayat. Lawgawa ini eh. Di naman hinuon ko makatok. Uyab ni. Katong nag-eskwela pa ko syudad. Sa Kristan ko, unya nag-eskwela pa ko. Nakauyab na ko. Mahal kay ito na ko itong bayana. Pero naundang ko kay namatay na mo itong pare nga nagasto na ko. Moto nga nipauli ko din he. Wa pa mong cellphone sa una. Moto nga naputol sa nga mong relasyon. Ang mama at father? Ato rin ha. Ang inahan ba ni Pader? Askang. Dako kong sa atong bayana. Lawgawang kuya eh. Ganong iyang kong disultihan ini? Ako may gipangyawan ini eh. Feeling na ko. Wa sa kahibaw si father ini. Pero nakita pa mi adto. Nibalik mo ko syudad.
May gikuha man tingali ko adtos kumbinto. Og niadto ko siyang boarding house. Mo to nagastorya mi. Iya kong ipasaligan nga ipasur nga working student silang eskwelahan. Pero wa naman ko makabalik sa syudad kay nagkauyab naman mi milagring. Ni adto siya sa ilang boarding house. Nagkaistorya sila. Nag-istorya ra gyud kaha sila. Ikaw ha? Naana sa ganang imo pagka-judgmental. Ay, Iris. Basig nito karang gyud ang kahugaw sa akong nauna. Wa man na papas father no. Hala, nakasulti dito si kuya na ko sa una. Nga, why papa si father? Unya, pagadugayan, nagka-close sila. Unya, pinangga na kayo niya si father. Nagpa-picture pa gani sila. O gihagkan niya ang... patay. Si kuya kaha ang amahan ni father? Long, ayaw patakag ablis imo ba ha? Ayaw pa yagad. Asula inami, muram ko gihilantan o kalit. Has ka no? Unsa ako na lang? Unsa sa kahit ikasulti ni father? Kada kong balita inis kalibutan. Matay. Di man ako katug. Anong nakatugan mo sa kong lulong? Sa kadaghang tao sa kalibutan, kadto pag yung bata akong gisultihan. Ay, ngano man yun, uy. Nganong wa mo ko kapugong sa kong baba gani, ha? Katawagan to na ako, be. Tawagan ako. Labing siguro wa sa ito makatugro nga nagkunahuna sa dakong chika nga akong gisulti niya. Ni barog si Piping. Asa man kaha na siya? Uy, may gitawagan siya sa cellphone. Dili lang nako tawgon. Ako lang panupan. Hello, Long. Si Lulong. Long, kadiyot ha. Kadiyot kay bugawas ko, kadiyot. Nganong mag-istorya man sila ining orasa? Hello, Long. Long, kuwan ba? Klaro na ko? Diyan ako sa gawas. O kuya, klaro na ka kuya. Klaro na ka. Kuya, nganong nanawag mo ka? Daabay ko nagmata pa ka. Unsa man kahi sekreto sa duha? Nganong nagtawganay man sila ining orasa? Lapas na mas tungang gabi eh. Parihas ta. Nagunaw na mo sa kunimo. Di ko makatuog. Ikaw lagi akong ginuna. Unsay buot ipasabot ini. Basta bayag yun ha. Ato gining panumpasos ako sa ha. Jesus Maria Josep. Tinuod ba ning akong nabati? Tinuod ba ni? Misod na siya. Bubalik na ko kigda. Panidaan lang yun ako siya. Unsa man kahani. Mao kahani atraso ni Piping nako. Bayot yun di ay kaha siya. Tinuod yun ay itong pagduda ni Lulong niya sa una. O karon si Lulong na ang iyang Ginoo ko. Maod ay kahani ang akong kamatian. Ay, salamat taon. Ay, mipasalig yun si Lolo nga dili na ipanabi ang iyang naibawan ni Bisan Kinsa. Bisan kang lida.
Ay, salamat nga wa makamatas milagring. Makatuog na gyud ko. Nakatog na human makigistorya ni Lulong. Gusto na ko siyang sudyaan. Gusto na ko siyang patuganon. Makasuod ka na unta sa langit. Pero kay dula pa'y dakong atraso ka ng tawhana nga nagkinahanglan pa ninyong isitor. Balik mo na mo sa kalibutan. Now na! Dili pa ko gustong muadtos langit. Maong bahalag ng lagot ko. Bahalag gisakitan ko. Dili lang una ko makigsetol ni Piping. Dili lang yun una. Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.